Mga humanay ko ito sa bundok mga og salamat kay sa mga viewers niya mga. Sa akong tanan mga viewers niya mga. Salamat kay sa tanan. Ay mga, bali pa sa pikas karon. Magkuan. Bunot mga. Para makapalit ang bugas mga og ato ning mabaligya na. Maga, kitaan ninyo maga oh, gloves maga oh. Nakabusot-buslot na maga. Oh, kita maga, luyo-luyo ni maga, busot-buslot na. Ito gloves. Mahinungdan maga sa atong trabaho nga vertical lisod. Para maka-income na ta, makakaunta bugas maga. Pursige lang maga, isag kapoy maga, importante maga makakaunta sa tarong nga paagi. Kaya tayo sa Ginoo maga. Puhon, matay mo lang Ginoo maga. Maga, salamat sa tanan maga.